everyone. Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Dili ko mahimo magdugay sa pagkupot ini kitingali. Maibot ang gamot ni ini sa akong gibukaton. Paano sa akong buhaton? Ah, dili ko makakamang balik sa taas. Kung mubuhi asab ko, mahagbog na ko paingon sa ubos. Usayangay na ko buhaton. Tabang! Tabang! May aksyon na og kaibot ang gamot nga akong nakuptan. Diyos ko, tabangi ko. Tabangi ko. Di ba ako gustong mamatay? Ang akong apo, nagkinalapan ako ang akong apo. Stanley! Stanley, tabang! May kasi ka sa ibabaw. Pahawa! Pahawa! Di ba ako gustong mamatay? Palayo na ako! Palayo! Dili ka tabang ako. Kinsa ka! Kinsa! Ha? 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 Asa man din na to? Pangitangan si Senyora, oy. Ha? Ay, may siya paingon. Ha? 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 Kadako ining atong lugar. Ha? Ha? Asa ka to paingon midagan? Ato lagi pagitaon. Ha? Ha? Ngita na ron. Asawa na ko ron. Ngita na. Itsahan nyo ko aning iring ba? Ingon ko nga, bagatod ako ni Senyora sa ospital, ug pauli ko dayon. Ha? Ha? Naunsa na may hinoon ni hitabo ka. Realistic man kayo may itsahan tagiring ani. Mag-uumara man unta ko. Pero palit man kong na-driver hinoon niya. Ha? Ha? Na may lumaw ko kwarta kay nagilanat-hilanat man akong anak. Unya. Mao na to. Mao na ni nga himo na kong driver. Pabaylo lang yung kwarta pero pa-drive mo masag ko niya. Ha? Padrive ko paingon dito sa ospital. Nya mao na ni ron. Nagpaabot na to na akong asawa. Ha? Kung ato na bakitaan si senyora, ako na yung hatod niya sa ospital. Ug ikaw, pwede ka na nga mo pauli sa inyo. Ha? Mas nagkinahanglan nimo ang imong asawa anak. Ha? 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 Lamat bay. Ha? Senyora Nimpa! Ha? Ha? Senyora! Ay, ka! Luwas ka no. Luwas ka na ako na. Ayaw. Pagdool na ako. Ha? Ayaw. Ako luwas din mo. Dili ka thank you. Huh? Dili. Kay wa pa ko makasiguro kung ikaw bagyod ka na. Tao ka bagyod o nagpakaaron ingno na usab. Huh? Libog ang lilibog ha. Libog ko. Nganong naabot ka man ini dapita? Unsa imong gibuhat din eh? Ada, di ako ay. Ay, da ko di akahoy. Nahan man, birtubog na ay. Unsa? Nya, dungog man ko natingog. Kita ko ni mo. Uban mo niya. Nakita mo usab ang akong gikauban? Oo. Kailan mo ko ato. Siya man to nga to hadlok. Hadlok man ko. Gani, hadlok man gani ko ato. Nahadlok ka usab niya. Nakita mo na sab siya, ha? Kun mao, dili kay kami lang ang iyang gihamok. Iya man ko. Tugan. Unsa? Unsay tugan? Iya ko tugan. Kita ko lalaki. Guwapo. Dito ila. Unya. Gadungog ko singgit. Unya. Gawas man lalaki sa ila. Nadugo. Unsa? Kinsay buot mo ipasabot nga imong nakita? Kinsa? Husting. Uba na to lalaki gwapo na sa kanan. Sa kaila Mila.
Kibaw ko, no. Kibaw ko. Ano? No. No. Nasinggit. Nataw. Kadiyot lang. Nga naman. Salamat sa imong pagtabang nako. Salamat niya, butan ka. Dali una. Dali. Oh. Uban ni una ko. Asa man ta? Dali. May ipakuha ako nimo din dapita. Pagdali. Unsa man? Kwarta. Ha? Nahog ang akong kwarta. Akong ipapunit nimo. Kina. Senyora! Oh. Senyora Nimpa! Langita sila nimo. Nakaila ka na ako? Oh, sinyura man ka. Oh, pagdali. Sige na, pagdali. Tuara dito. Naanak ka na diha. Diha ang akong kwarta nga nahog. Pagdali, punita. Pang mana diha. Diha ang akong daghang kwarta. Sige na, kabuta. Tuara o. Ano? Letse, doon na lang sila. Sige na, pagdali na. Kuhaan na ang kwarta. Asa pa diha? Diha? Oh, diha. Sige na. Sige, padaplin. Na. Oo, sige, kana. Sige pa, gamay. Gamay na lang. Bunggoy. Mao na toyo na ko. Ang ihagbong ka. Pasaylo ako. Pero dili na kamahimong mabuhi. Tungod kay ikaw pa ang mamahimong hinungdan sa kaalautan sa akong apo. Malik lang tingaling ta sa akin. Pahingo na mahurot ang akong giso. Wana unya tay kanang ikaiwag sa daan kun papadayon patasunan. Abida, bisan unsa na rabay atong nadungog oy. Nakadungog ka ba sa bato? Oo eh. Murag singgit man to. Pero nawa masab na yun. Murag tingog sa lalaki. Bitaw na. Senyora. Ang senyora. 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 Salamat taon nga migawas ka na. Mamalik na ba ang dami sa akin? Mamalik na taon sa akong akin. Pasagdan ko nimo. Human kadugay kay nabalik gikan ka nagkuha sa lain sa kanan animala ka. Senyor. Senyora. Dili sa tingali maayo nga imong anaon si imo. Hiyog! Pero tana mo. Okay. Mahimo mo kupot ka nako, senyora. Hunsa, dili ko. Ayaw pagdool na ko. Senyora. Salamat, bay. Salamat. Sige. Kadiyot lang. Nganong ikaw may misakay sa sakyanan? Ako na mo nimo sa ospital nga nahimutangan ni Senyorito Stanley. Kinahanglan nga mupauli ni si Imok sa iyang pamilya kay may sakit ang iyang anak o nagpaabot sa tambal nga iyang mada. Unsa? Nagsabot-sabot lang mo nga wa ko masayod? No, di ko mosugot nga ikaw mo hatod ako. Dili ko nimo. Senyora. Kanaog karon dayon. Ikaw ang mag-igo, senyora. Bakit? Nga nang, manaw malagi kag balik, bay. May nakalimtan ka? Dili mo sugot ang senyora nga ako ang matod niya. Unsa? Pero, Imok, sakay na din eh. Pagdali. Dili ko na pabayran nimo ang kwarta nga imong bayloon. Ako na lang ihatag og dublihon ko pa ang kantidad kung ihatod ko nimo karon. pero senyora, ang Musakay ka o musamot ka alaot ang imong pamilya kay kuhaan ko kamo sa panginabuhian. Senyora. Sige na bay. Ako na'y bahala nga mahatod og tambal sa imong anak. Hain ang akong apo. Unsay nahitabo ni Stanley? Nasudlan siya sa mga nurse nga nagsigi og singgit sud siyang lawak, senyora. Unsa? Ngano? Unsa nahitabo? Wa mi masayod kon ngano. Papanakita na lang namo siya nga dito sa ilawom sa bed og gihigot sa baga kayo nga buhok. Unsa? Well, we're not sure yet kung buhok bagyod ang gigamit nga higot apan basis amo nakita buhok gyud kato, senyora. Unsa?
o gunsay nahitabo sa akong apo. Dok, kumusta siya? Nakita ba ninyo kung si Kinsa ang nagbuhat sa ingon? I think ang iyang mga samad ug ang nahitabo niya is self-inflicted. Unsa? Unsay buot nimong ipasabot, Dok? Nga magkahimo sa paghigot ang akong apo sa iyang kaugalingon? Ang nurse. Hain ang nurse nga nagbantay niya. Hain! May mga samad usab ang nurse nga nagbantay niya, Senyora. Unsa? Og matod sa nurse, ang imong apo ang hinungdan sa iyang mga samad. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!